Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab ka Biyernes, pitsa 12 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karon mga igsuon na niya nakita sa ikalima nga simana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 15, versikulo 12 ngadto sa 17. Si Jesus mingon sa mga tinunan, "Inimaw nga akong sugo, paghigugmaahi kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mo ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala. Kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon. Kaya ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala. Kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo mo'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. O gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ini mao nga akong gisugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.